Sa paghatag sa pagpakabana sa kahimsog sa komunidad, gihimo ang Barangay Health Worker Summit diri sa Cebu Coliseum. Sa gipahigayon nga BHW Summit, gipasalamatan ni Governor Pambari 4 ang mga barangay health workers sa ilang pagserbisyo sa katawhan. Ang gobernador nalipay sa gipakita nga kadasig ug kaisog sa mga barangay health workers sa pagserbisyo sa kahimsog sa panglawas sa katawhan sa komunidad. Sa pagpasalamat sa bayanihon nga buhat sa mga BHW, gipahibaw ni Governor Pambari 4 ang pahalipay sa mga BHW. Ako sa naglaluna, di ko assistant, di ko extra. You are partners in building a healthy years ago. Kumusta inyong nakita sa barangay, inyong report, inyong concerns, importante na para amo, nangin na para mo. Hindi ba niyo ang planning lang sa taas, dapat di ganyan sa barangay. Ang inuod na datos o inuod na panginahanglan. That is why the province is strengthening barangay health stations, faster delivery of medicines, and better coordination during disasters. Kaya kung wala yung plano ng sistema, kamo ang pinakamakasyon. Si Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan, mapasalamaton og nipadayag sa iyang pagsaludo sa maisugon og mahigugmaon nga serbisyo sa mga BHW sa Sugbo. Samtang ang mga BHW nalipay sa suporta gikan sa Kapitolyo. Adi-adi kayo sa event mo, daghan kayo mi, nalipay kayo dako, kanyari niligog mo. Daghan mi niya o pahalipay, dako mga cash pa, or sa kaniha, obvious. Within 65 years in service, 65 years old niya, 15 years in service, makadawat yun siya in A. So, let's enjoy the program to our BHW here sa whole Cebu province. Thank you and more power. Thank you, go! Ang BHW Summit gitambungan sa mga BHW gikan sa kabarangayan, sa mga dakbayan ug kalungsuran gikan sa lalawigan sa Sugbo nga gipahigayon sa Cebu Coliseum. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.